Maadjong adlaw sa tanan, adlaw Sabado karon. Medyo nalit mi og bakod, wa mi kabantay ba nga hapit na diri alas 8. Ito kay gabi inabilar lagi ko, wa ko katug, mo nang lit na po ko nakabangon. So mao to, nagkuha ko diretso og ganas dari sa likod. Ani siyang gilaga kay ang doble ang purpose ani, hangin sudan ng dahon, hindi ng sabaw. Nang pahigop ni Aliana, mayang timplahas gatas. Ito na kinimbiom ra ko doktor ba ni doktor nga imong bata. Pang kuno disparon no nang siya nga palagaan ko ng ganas. So mao ni mayang timplahas gatas sa akin pa si Aliana, giresitahan jud nagkuan multivitamin with iron. Kaso lang og magsunod-sunod si jag inom. Kuan constipated siya. So mao ni nangita kog laing pamaagi. Asang pahigupog sabaw sa ganas, isagol sa timplahan sa diyang gatas. Kapag nasayang agahang ganas na, kaya ang sanggibot nga ginamos. So mamahaw ta. Lit nang pamahaw, kaya naghamba ko gikubi-kubi. Nadapod na inan-unan nga isda na sa gulag ang palaya. Manihang pamahaw ron. Si Aliana, hana lamang gilagag itlog. So guys, mamahaw ta ninyo. Talagang sa ganda ginamos o ganas inja. Malagari inununan. Tapuan ka walagukan na rice cooker. Inununan o gampalaya. Lit na ko karon na mahaw kay daghang pa ko gikupot-kupot. Inja sa buntag kuan man kanang mag-water therapy ko. Kanang di ko makapil og gutom. No nang tungod sa tubig bang giinom nga daghan, no nang dugay ko gutomon. Kinalamian ni ka og manggaman. Bitaw, haningi pares ang mangga sa ang ginamos na. Gabi dugay ko nakatug. Kanang kan bitaw kaning social media sahay may makaangin. No lagi na og dini mo ibutang imong cellphone na adjay mahitabo. Kay kanang gabi kuan. Nakakita ko sa mga post ni kanang nay Rini. Trending mo na siya tagsaramay wa kay bawo sa istorya ng Rini. Ug naakas social media jud per me kay bawo kag isa niya tabo ni Rini. Sakitan ko kay dugay ka jud hustisya. Nakaingon ko nga ug pobre jud data dugay ta maaksyonan. Labi nag mga dato ag na-involve. Ug pobre ta murag malagi na dugay ang hustisya. Pero nagampo na lang pud ta nga maangko na jud ang hustisya. Kay luoy pud ang pamilya. Bawoy, di man ta ko kanang wadyo ko na nila kaila man. Sa social media ra ko nakakuanda ng bata pero naluoy lang mo jud ko. Ay, lami as mangga. So, dati na yung buhok. Kakag mangga day. Malapit tayo niyo. Lit ng pamahaw, paano ni brands. Isapot ko panahon kay nang laba ko. Pag naman nagpanghayhay, pagkatadaod, yung kalit uguan, nagdagan-dagan ko hanggang pang silong. Pagka muna pa, niinit na naman pagbalik. Ang di pa magtubig, ganingawat naman. Pag nga,
Sudan. Wala si Jaganas na si Zay Ginamus. Og nakoy inanunan nanay palidya. Kamo insay yung pinakalaming Sudan. Dada taning comment nga katubitang gikaong mangga desnagi nga puti pa kuno nja aslim. Kanina pa kauban naman to dani. Puti pa ang puli si Ja pero di man si Ja kadyo aslim. Si Ja aslim. Mitaw nga iba na yung hala, sige kakaagmangga. Agi mong hyperacidity. Saka dinoon sa sige kong kagaslim mo, ano nito karagahong hyper. Noon lang natay bati-bati on di ay, di ta mag... Wadi ko makaon dyan na, kana ko hyper, kanon. Para na kanon, sakto dito na ini-advise na ba nga, kanan ang tanang bawal. May ang gituman, ang gikaon tanang bawal. Na nagsunod-sunod na kong kaagmangga. Kaluyan naman po, doon naman po kong hyper. Na nagsunod-sunod na kong kaagmangga. Kananong maglikay sa tanggi pang kaon, motukar hinuon. Kani sa naobserbaran, sige ko kaagmangga. Nga lagi, wala magang hyper. Nahaddag sa mangga gang hyper. Ay, balik! Take two! In 1, 2, 3, go! Nandito na kami. Nandito na kami. Who are we? Team Madasigon! Musayaw, mukanta, mudalig sa Ginoo. Musayaw, mukanta, mudalig sa Ginoo. Ha! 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 Hindi pa tatalo. Kami ang Team Madasigon. Okay, ano palakpakan ng Team Madasigon? So grabe ang energy. 3, go! 2+1=3. Kami ang group 3. Mapadaku, gamay, magtinabangay, mapadaku, gamay, magtinabangay. Kami ang group 3. Mga gwapo o mga sexy. Wow! Wow, grabe mga gwapong sexy. Mapadako makunog mapagamay mag tinabangan. Okay, and the next. Okay, sa itong iwangka ng group 4. Parang nakataas ang energy. Sige na. Itong palakpakan ng group 4. Okay, ako na count. Confirm account. Alright, sige, go. 1, 2, 3, go. Are you ready? Yes, we are ready. Yes, we're ready. I'm ready. We'll sing it up. Hallelujah! Let's go. Let's fight. Let's win this game, right? We are the team
Yes. Ang last but not the least, let's welcome Group 1! Okay, atong palakpakan ng Group 1. Kagila ang mga trainer, di bang pulbahan na. OMG. Second palakpakan nato ang Group 1! 1, 2, 3, go! Ugay kamay! Bala! Kuman! Dako! 1, 2, 3, go! We are Team Power! Team Power! We are here to fight, to conquer, and above all, to bring unity and sportsmanship. We got the power, oh, we got the power, yes, we got the power, oh, we got the power, yes, we got the power, oh, we got the power, yes. Wait lang, oops, naikanta para nila, para sa... Para ninyo. 1, 2, 3, go! Sila managan na, hala ng urong na, hala na halog na, sila ng luspad na, kaya niya na ang Team Power. Sila managan na, hala ng urong na, hala na halog na, sila ng luspad na, kaya niya na ang Team Power. Let's go, Team Power! Okay, atong palakpakan ng Team Power. Wow, grabe ha. Wow, what a wonderful performance from Mabini. Too many sunsets, too many days, ending in the darkest night. But on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the greatest oceans, walk across the water. Come on, believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe. Hey guys, ngayong gabi mapay pag-abot na mo. Gikan sa simbahan kay kuan ron. Yung tambong mig kuan youth fund day. Naselya na. Gabi na Manila City na. Amo na lamang gipalitan ng kuan. Rice sa gawas. Oh, Mata na tumato. Nyando mo. gipalitan og favorite niyang chicken. Okay, gabi na mas mama. Ampo isa. Tutang ring grasya lating Jesus name. Amen. Amen. Magamit ka nanday? Tuyo? Lagi na ka na. Kahit di tayo ning na paikag nga practice ng suwa paikag ni mo ti tayo ning. Hindi na siya maikag kay kuan. Hamping kanunay ti tayo ning ha. Daghang salamat ti tayo ning sa imong pagpangga ti tayo ning sa imong pagpalit og biskwit ug panggatas ti tayo ning. Mga
napunta ninyo, Tita Yuning. Nang diya, paikag nga, Tita Yuning. Hindi na siya maikag. Oh,